Magiging mo na yung ibutong. Okay. Ano naman? Nasakit ng katulaw. Katul? Shit. Gayo lang pala. Hindi na po gayong. Hindi ka malanta ko si mo. Patdan iningin ni Daso ko si mo. Okay. Damit na patdan? Shit. Shit. Sige. Langga. Ugayin mo langga, ha? Ugayin lang. Wala may magabati sa aton. Kag baka kita dire. Tugod ari kita sa gabi man. Wow, lain kagidya. Shit. Dear Papa G, ako si Maui, 27 years old, sa Tigbawan, Iloilo. Nag-aobra ako sa salon bilang makeup artist kag manicurista. Ako, ko Papa G, may pagka-maniac ako nga klase agi. Man, ang nobyo ko subong, ikalima ko na niyang nakarelasyon, Papa G. Ang bot man gani, siguro hindi magdugay ang mga lalaki tungod nagakasumpuran sa akon. Pero ining nobyo ko ya subong, doktor mi ako inspired kag satisfied tungod kon sex ang paghahambalan to the highest level ang performance. Shit. Sige. Ugayin pa langga. Wala may makabati ka magkita dire sa aton. Tungod ari kita sa gabi man. Lain kagidya. Buing ka. Wow! Amo giting na namin mo na. Ang palubsaan mo ako kung dili kita mag-sex sa suba. Hoy! Prepara ha? Kidaskan ta ka todo. Shit! Shit! Ang ganamit ka. Palakod ako kabatuta mo. Shit! Damit, babe. Sige. Dasok pa kayo palupok. Bisa may masugis. Aba! Hoy! Namit kasensasyon ang ginahatag ni Gardo sa akon kung mag-sex kami, Papa G. Open katama ang relasyon namon sa amon ginikanan. Si Gardo isa siya ka konduktor sa double tire nga salakyan. Pero isa ka bes, nakibot ako, Papa G, isang ginbalita sa mga amiga ko nga. Maui! Agi! Teka nami Alas ano na ho, nga wag ulang kamo niya. Ay, kunabi Ay ka mga bisit bala sa inyo. Alert na kay gadali ko. Isa pa, hindi na ninyo pagdungangi ang ringin sa ulo ko ha. Okay, Vanessa? Stress ko bala halin kahapon, wala makasya si Gardo sa akon. Agi! May iba nga babae ang nobyo mo! Si Gardo! Ano? Pantay mo na, kalimutan mo! Hoy! Mga aling nga. Iuan ninyo, ibalita nyo sa akon ha. Ay, kagagagagagagaging niya! Nagasugit kami sa matuoy sa mo, yasus! Ang gago mo nga, Gardo! Ang nobyo mo to! Ay, ang bot na ito! Ay, nakita na mo siya sa syudad kahapon nga may upon nga babae! Ano? Ginakortahan ka lang sa nobyo mo, day! Ganino, gay na ginaga! Be! Kalam si mo, bro! Hannibal agi! Tuma nakakibot ko sa ginambal sa mga abyan kong nga mga agi, Papa G. Gani gintawgan ko siya nga tawgan kag sanggin sabat niya. Mayo man kay ginpabalo ka na sa mga amiga mo. Oo, may iban ko. Di ano? Ano? Gago ka, Gardo! Anong sala ko nga ginimo mo ini sa akon? Sala? Wala ka sala kundi kulang. Nakulangan ko sa imo. Ano pa? Nadula na pagigugma ko sa imo. Gani, sige na. Wala na sang dapat istoryahan pa. Tapos na ta. Kagoy, di ka na magtawag-tawag, ha? Be! Gardo! Sakit-sakit sa inibalaan kung may iba ng babae si Gardo, Papa G. Ang tanan ginatag ko na pero kulang pagidyagali. Kwarta, emotion, dugo, kag balas ko nga ginatag, ubos-ubos ko na. Sa ginhimo nga to ni Gardo sa akon, pamatsyag ko daw naguba na gid ang akon kalibutan. Animal ka, Gardo! Ginatag ko si imong tanan po nga! Nga! Ano ka ba? Ay, Diyos ko! Nagahindi ka naman? Nga! May ano ka bala? Abi, husto na ina!
Wala ka sang makuha kung hana mo ka pamensar ang animal nga Gardo nga ato. Ma, palangga ko si Gardo. Palangga mo siya gani, pero ikaw, palangga ka bala niya? Hindi, Maui. Mama! Gani, hoy, bangon da. Hinugay ino yaya, ha? Kamo pa da. Kag sini nga kahigayunan, luyag ko ang tarong na nga lalaking ipakilala mo sa akon. Naka-intsendi ka, ha? Mama! Dughan. Pero amot Papa J, daw hindi gigyapon madula ang pagkasik. Ko sa sex. come on. O kaging kalimtan si Gardo bisan pa masakit sa dughan. Pero ambot Papa J, hindi ko gihapon madula ang pagkamanya ko sa sex. Kag naglipas pagid ang mga panahon Papa J, nakapatubas ako sang humay kag nakalapot sa arosira. Kag ang driver sang tricycle nga nagadulong sa amon sang humay, naganyat ako Papa J sa iya nga magbigil-bigil. Kag dira ko natalupangdan nga gwapo gali ang driver. Isa sinakabes. Hala, kakorek sang driver sang tricycle man kakatulog, oh. Ano man? Makadto ko sa iya. Wala man sang iban nga tao, kag wala man siya sang upod, oh. Hala, karon na, ma-alert ko. Hala. Hi, gwapo. Gwapo. Hoy. Gwapo. Sino ba lang? Bahay kabayo! Aswang! Ay, wow. Oh, anyways, kagwapo si mo, ha? Kagkahat pa. Panay ka bala? Sino ka? Anong ginabuhat mo diri sa... 750. Bato ka? Isa lang katiro, ah. Alert na. Ano? Panay ka bala? Panaog diri sa... Sige na bala. Butagid ka bala. Ha? Marami rin mo nga. Shit, anay ka bala? Nga ginalokan mo ako di sa titi. Sige na bala. Anay ka bala? Paingon ko na yan. Wah, hindi. Sa bossy mo balas. Nga mo siniman. Daw nanginit na gulpay lawas ko. Oh shit. 750? Oo. Fire na! Dali ka. Dito tas kampo ayo na. Dito ta kapalakpan na. Dali, alert na. Dali. Ay kagagagagi niya sa akon Papa J mo. Pumatsyag ko doon si Derek Ramsey, ganyan panulo ko sa tricycle driver nga to. Pero, City 50 Papa J, kasaya sa akon, ate wala dayon sang iban pang istorya. Kag dira Papa J, bangod sang akon hinimo, gindas ka niya ang boulevard ko. Shit. Agay kasakit. Ako kuro ng agay. First time na natabo pero okay lang kayo. Yung bayad ka. Magiging mo na yung gibutong ni mo, ha? Namit. Di, ano ba lang gali? Nagpinag ka mang gali. Okay. Ano naman? Nasakit nga katul, ha? Katul? Shit. Gayo lang ba na? Gayo lang po gayo. Gayo kay balanta ko si mo. Dan. Patdan ini dasok ko dan si mo. Dan. Namit? Ha? Namit na patdan? Shit. Namit Ka patdan? namin sini, ha? Ano ka namin man, ha? Bisit Namit? ka. O sige, Ano tutapin. patdan? Kung alog-alog na. Ano patdan? Shit. Okay. Patdan? Tapyot. Okay, kasakit. Okay, stop it. Amo inakasadya sang gabi namon sa tricycle Papa J. Ga hindi ko kanchindi Papa J sang nabatyagan ko. Daw basta gin padasok ko na lang gipadasok ka. Pero Papa J, bisan sin-o na lang Bangon siguro sa kamanya ko bala sa sex, no? Pati tricycle driver patulan ko. Ang lain pa sini Papa J, base bla kon matubuan ko balatian. Kag kung isa nagakatol na mo. Ano ba mayo ko nga buhaton Papa J? Lagay mo ninyo ako ang matinahoron, Maui, sang Tigbawan, Iloilo. Madamo ging salamat and more power to you. Deben, ako kayon ko niya. May go. Mali ko ako kung hindi na yaling nga tubig.
2 weeks pa man lang na. May gumaygo mo. Ah, Gani. Ito, gidya. Kita diri. Sumot ari kita sa gabi man. Abo. Oh, lain gagidya. Ha? Buset. Hindi ko kadrama, oh. Ano mo daw? Ang performance. Ikaw ba ni? Puno na lang ko na. Ang performance. Lain kagidya lang ka. Ako, ikaw na ka na. Igyan mo ta ka na, oh. Oo. Dato yan. Ugahin pa lang ga. Wala may makabati ka makita diri sa aton. Sumot ari kita sa gabi man na. Si Gardo, isa ka konduktor sa Double Ipuga. Di tayo niya. Okay, katama ang relasyon namon sa aming ginikanan. Mawi! Agi! Tananday. Ay, sorry na. Game, Ngayon nga, Libal. Anibal. Ako pa Jay sa balita sa Wala ka karoon pamahaw. Ha? Wala ka muna. Animal. Ako pa Jay sa balita sa mga amiga ko nga. Lagi ko na yan. Kaya di makadyo. Sorry. Ano? Yung padungangin dingin sa ulo Ari ko, ha? kaya wala. Kaya ako. Stress ko balahalin ka po. Ano wala makasya si Gardo sa akon. Ano na di ba ka mo? Nagitawgan ko siya na tawgan kag ginsabat. Kakalipuga rin. Nano? Nagdubling tawgan na Excited na ko mo yan. Kung panagkikita ko sa kinambal sa mga abyan kong nga mga agi, Papa Jay, gat? Ambal sa mga abyan kong nga mga agi, Papa Jay. Ay, guys, sorry gito. Tawgan, kag sanggin sabat niya, Pero amot pa G, daw hindi gigyapon madula ang pagkasik. Oh, yako sa sex. Oh, come on. o kaging kalimtan si Gardo bisan pa masakit sa dughan. Ginsunod ko ang luyag ni Mama. Nag-move on ako, kaging kalimtan si Gardo bisan pa masakit sa dughan. Pero ambot Papa G, hindi ko gihapon madula ang pagkamanya ko sa sex. Naglabay pa ang mga panahon, hasta nga nagpatapas, nagpwerte giyang panulo ko siya, doon si Rostom Padilla. Si Rostom Padilla. Sa muna. Ay kagagagagagi sa akon, Papa Jay mo.